Ang pagsupak-supak sa mga Israelita ngadto sa sugo sa Ginoo nihatod nila sa kaalautan. Mao nang nakaingon sila, "Dili nami mosalig sa mga kabayo, dili nami moisip nga among Dios ang binuhat sa among mga kamot." Kani pasabot nga ang tanan nga ilang gisaligan nga mudaog sila sa gubat, dili na nila isipon nga maoy ilang saliganan. Karon nagubat na sad sa Middle East, kuyog ang Amerika, ang Israel ug uban pang mga allies against sa Iran ug uban sad nilang mga allies. Ni-repeat na sad ang history. Niya mga gunob na sad tang tanan ani, mga matay na ta, maglisod na tag bangon, anha na sad ta moingon, "Ginoo, di nami mosalig sa hinimos among mga kamot, kani mga missile, mga eroplano, mga kwarta, di nami mosalig." Ana ram na siya. Lingiyay mong tupad. Ing namisalig pa kasi imong kwarta. Pangutan ba, ing na nagsalig ka ng imong kwarta, hinimo mo na sa tao. Nya nisalig sa ka ng imong balay, kanang imong yuta, usa ra man na kalinog, usa ra na kabagyo, usa ra na kasunog, usa ra na kabomba, wa na, kayag na na. Nya nisalig ka ng imong tupad. Kana hinimo mo sa nas kamot sa tao kay resulta man na sa hinikapay o kinuotay. Oh, tanawa. Mukalit ra nagkamatay. Kanang imong tupad hasta ning nagbarog. Mukalit ra nig kamatay. Ay, gisalig ana. Unsa may itong saligan? Ang Ginoo. Mao na diri sa tong ebanghelyo niingon gyud, higugmaa gyud ang Ginoo labaw sa tanan. Tibuok mong kusog, kasing-kasing, huna-huna ug kalag. Unya human dayon, una pa ta mo higugma sa iyang mga binuhat. Higugmaa sad ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Ako pirmi gyud kong mo emphasize ana, unsay kalainan kung moingon ka higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon versus higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon? Naa ba na'y kalainan o wa? Love your neighbor as yourself versus love your neighbor as you love yourself. Naay kalainan, wa? Og naa, bahala na mo diya. Ang gigamit ni Jesus, love your neighbor as yourself. Unsa may pasabot ana? Nga kalimta nato ang atong self, unahon nato higugma ang atong isig katawo, ang atong neighbor. Sige, lingay mo ang tupad. Ingna, "Mas importante ka kaysa akong lawas." Ingna. Ingna, "Ikaw, mas importante ka kaysa akong lawas." Pasabot, di ko muhunong og higugma nimo bisag imo pa kong kulatahon. Di ko muhunong og higugma nimo bisag imo pa kong patyon. Mao na gibuhat sa Ginoo. Ang Ginoo, kita mas importante ta niya kaysa iyang lawas dinhis kalibutan. Mao nang nisugot ra siyang ato siyang gikulata, ato siyang gi lansang sa krus. Wa gid siya musukol nato kay mas importante man ta kaysa iyang lawas. Mao sad ni ang ato untang patakaran. Pastilag i-apply ni sa Amerika, sa Israel ug sa Iran. Moingon ang Iran, "Israel, Amerika, mas importante mo nako kaysa akong lawas." Ah, moingon ding Amerika ug Israel, "Sana all." Nya moingon sad ang Israel ug Amerika, "Mas importante sa kanako, Iran, kaysa among kaugalingong lawas." Nya moingon dayon ang Congress, "VP Sara, mas importante kanamo kaysa among lawas." Ah, nya moingon sa VP Sara, "Labaw na mo, mas importante mo nako kaysa akong lawas." Oh, wa na impeachment. Di ba? Wa na impeachment. Nya moingon dayon tong mga nangawat adtong trilyon-trilyon nga flood control o uban pang budget nga gisod og mga malita. "Hala, nakaamgo nako karon, mas importante di ay ang katawhan nga Pilipino kaysa akong lawas, iuli ko ning mga malita." Pero wa nay sud. "Iuli ko ning mga sud sa malita." Bastang nindota kaha. Perti gutong daghana. Trillions ko to, og ila tong iuli. Basta nindota ka, no? Pero sa inyong paminaw, iuli ka ha? Purti maganing lihay-lihay. Ah, ako na sang mention noon din si Attorney Ropil Banyok. Ako man ang usa sa ako mga idols. Ako man ang sundon iyang programa. Iya na sang gipakita nga naglali si Ping Lacson og si Marcoleta ug ang ubang mga lawyers diya social media nagkomentaryo sa lalis ni Ping Lacson og ni Marcoleta, mga senador ni. Si Marcoleta, Senador Marcoleta, mao nay unang chairman sa Blue Ribbon Committee niya sa dihang mura nagnipadong na ngadto ni Romualdez og sa presidente ang hearing, nag-ilis dayon sila. Ang katapusan niyang witness katos Gutisa o di day si Diskaya niya, nikalit lag ilis ang senador nga presidente sa Senate o giilisan sa siyas Blue Ribbon Committee ni Ping Lacson. Karon ang siging comment ni Marcoleta, ni Ping Lacson, murag naglihay-lihay siyang hearing na ay mga tao nga iyang tawgon na sa mga taong dili niya tawagon para sa hearing. Ug ang dili niya tawagon kadto yung gisigihag mention sa mga witnesses sama nilang Romualdez, kadto sila Bersamin, uban pa diha. Igo rang gipa-resign, igo rang gipatago, pero wa na gyud ipatawag. Ngano kunong ingon ana? Mutubag sad si Ping. Ayaw paglabot-labot diha, pagara-gara sa ka, murag wa sa kay imong apan. O, ana, mention sad si Ping siya mga apan ni Marcoleta. Ang pangutana karon, kinsa ka nilang duha, paminawa lang niya ninyo sa social media, ang naningkamot pagpakita gugma para sa atong nasod o kinsa sa kanila ang nahigugma lang sa ilang suod nga tao nga part sa ilang self? Si Ping Lacson o si Senador Marcoleta? Kamo nalay hukom ana. Nasa ko'y ako nga hukom, pero inyo sad. Mao sad na akong ipangutana gyapon. Nagsingabot naman ang kanini ang eleksyon 2028, kung dili pa ta mapulpog aning gubat og madayon gyud ning eleksyon, kinsa kaha ang atong pilion? Kanang nagmahal sa ilang partido o kanang nagmahal sa atong nasod? Kusga. Very good. Unya ron, kon ang nagmahal sa ilang kaugalingon manghatag og suborno para sa mga senior citizens og sa mga kabos ang manggawas na sa itong mga AX, mga tupad ana, mulinya mo dili? Istorya ay suko pa man kay mo, mo lista. Mao na muhunong na sa taana, muhunong na taan ang pagdawat anang ilang mga kwartang ipanghatag. Dili na ta mosalig diha. Hindi mo ra na sa kamot sa tao. Panahon na gani is kumpanyas eleksyon, one year before naa gani maghatag-hatag, isalikway ta na na. Bahalag wa tay kaon, bahalag wa tay ikatukod og balay. Ngano man, klaro na kaayo ning atong dagan sa atong nasod. Kanus-a pa ta mahigmata? Kanus-a pa ta mo balik sa Ginoo? Matud pa ni Propeta Hosias, "Balik mo nga rinako kay akong ninduton ang inyong kinabuhi." Pamalik mo. Ay mong patuyang anang inyong style. Kita din sa Pilipinas, nahugmok tag maayo, nahugno ning atong ekonomiya ug ang atong kalinaw og kalipay dinhi kauswagan. Ang ato kunong utang karon niabot na sag 18 trillion kapin, paspas na kaayo. Adtong niaging Pebrero, 17 trillion pa to, karon 18 na. Pastang paspasa. Dagko kay tag utang, trillion trillion, pero why project? Hain man ang kwarta, ha? Why project? Utang perting dako. Pagsud nila, 12 trillion ang atong utang, karon 18 trillion, 6 trillion ang na puno. Pero wa gyud project nga dagko. Rangarang pa tong niaging administrasyon, napay build, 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 porting daghanas mga kalsada, Luzon, Visayas, Mindanao, mga taytayan, porting daghana. Rangarang pa to. Karon, trillions. Why project? So klaro kayo nga ni ay na naglingkod sa atong nasod nga why pagmahal sa atong nasod. Ang ilarang kaugalingon ang gihigugma, nisupak sila sa sugo sa Ginoo nga love your neighbor as yourself. Pasabot, kalimti ang imong kaugalingong kaayuhan, sigurua ang kaayuhan sa katilingban. Kay ang others, mao man na ang imong neighbors. Nilingian na sa imong tupad, ang di mo lingi, others. Ingna imong tupad, ingna, siguroon atong slot kaysa bugas. Sige, ingna. Ingna atong siguroon ang pagpalit og slot kaysa bugas. Ana. Ah, tanawa si San Jose. Ato man ang ginubinahan San Jose. Nagpabiling kabos. Ngano man, magsige ra man siya alagad. Di man mangayog bayad. Mag-agad ra magpilay ihatag niya. Gitudlo sa na niya ni Jesus. Og si Jesus sa nanudlo sa siyang mga tinun-an. Kung mo serbisyo gani mo, panghatag mo sa way pagpangayog bayad. Pero dawat lang mo bisan unsay ilang ihatag kaninyo. Kay mao man ay kinaiyas iyang ginikanan. Noon sa may nahitabo, gihatag yun nila mismo pinaagi sa witnessing attitude ni Mama Mary, gihatag nila ang tanan nga makaluwas nato bisan pagani ang ilang anak. Gihatag. Kana pang slot di ninyo mahatag. Maria gani og si Jose, anak na gyud gihatag, gipapatay para lang kita maluwas. Pagkaninduta na. Ang argumento ni Senador Marcoleta, wa ko dinhi mo personal nimo. Wa sad ko'y gipersonal nga gitabangan. Ang ako lang, pangitao nato ang kamatuoran niining dagko kayong nangawagtang nga kwarta. Unya asa ning mga ebidensya nato makuha atong sundon. Mo na kanang tanan nga misulti diha nga naa sila'y kahibalo, hain ang kwarta mo padong nga gipangkawat, ato ginang imbestigahan. Mo na ang iyang gipuntariya si Ping Lacson, nganong wa man kamo imbestigar aning ni ang mga tawhana nga naa man ta sila'y gisulti? Daghan magikadihag dipinsa. Mao ra gyud iyang punto. Si Ping Lacson sad, ang iya sad, sige sad siya ingon nga formality, formality. Pero daghan silag mga inconsistencies. Di na lang ko mosulti kinsay pinakadaghag inconsistency, kinsa say consistent nilang duha. Pero ang ato rong gobyerno, daghan kay inconsistencies. Nabati nato nga niingon tag 20 ang kilos bugas, wa nahitabo. Hasta gani hinuon nga unta ipanghatag kay nanay linog, nanay bagyo, mobaligya pa hinuog tag 20 ang kilo. Inconsistent kaayo. Muingon nga dili ta mo cooperate sa ICC nga mo-arrest dinhi sa ilang gustong i-arrest. Naaresto si ingnon mo ilang nakidnap si President, former President Rodrigo Duterte sa ICC. Ito na ron dito. 1 year na itong 11 na napriso. Unya, ninggawas na ron. Niangko na si Trillanes, nga siya di ay mo'y nagtabang sa mga ICC. Ni angkon sad ang ato karong ombudsman nga former DOJ nga duna sad sila meeting-meeting ni Trillanes para sad sa mga ICC nga operations. Sa una, sige sila ingon, wa gitay contact, wa gitay operation, wa gitay cooperation. Karon nanuga na, inconsistent kayo. Sige sag ingon si President Marcos, "I don't like impeachment. Ayaw na idayon ang impeachment. Wa na ikahatag nga kaayuhan sa atong nasod." Ah, karon, perti, round 2 na. Siging impeachment. Daghang inconsistencies. Iampo nato kay kaning inconsistency, mga igsoon, sa atong mga desisyon tungod na kay wa ta mahigugma sa Ginoo ug wa ta mahigugma sa atong isig katawo. Ang ato rang kaugalingong kaayuhan ang atong giprotektahan. Salamat sa namalit og slots kay nahigugma gyud mo sa atong parokya, pero medyo hinay-hinay pa man. Ang atong Grace, ang atong halin, 184,228 na ka-slots, 515,772 pa ka-slots ang available nga tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 332 na sad ang atong nadawat. Ang ato sad nga PPSC Part 2 para na ni sa atong Bell Tower, Adoration Chapel, sugod naman ang trabaho diha, sa atong CR diha sad, ug sa atong kadtong Apostolic Activity Center, ang atong halin 7,955 ka-slots, naapay 122,045 ka-slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na ni 163 slot challenge nga tag 16,300, walo na sad, no, ka challenges ang atong nadawat. Ang atong DPR nagpabilin nga 77 pa kabalay ang atong makovered. Padayon tang mudawat og tag 100 pesos per slot nga mga tabang. 52,194 na ka-slots ang atong nadawat sa DPR. Unsaon to pagpalit og slots? Para ninyong nakalimot, dali na ba kay tarong malimot? Pwede din sa atong mga lamisa sa gawas sa simbahan o sa ato dihang opisina. Pwede sa ninyo sa atong bank accounts, kining atong gibutang sa atong screen, mao na isunda ang atong bank accounts dinhi. Unya ang atong GCash, pwede sa inyo i-GCash, pero ang akong GCash murag puno na. Kanina lang ubang mga GCash dinhi. Pwede sad ikwarta padala bisan asa aning mga ngan nga ninyong nakita sa atong screen karon, pwede ninyo ipadala ang GCash nya, ang kwarta padala nya, i-message lang ko or kami aron nga ma-claim nato dayon. Salamat kaayo nya atong pakpakan ang namalit natog mga slots. Salamat kay tanan inyong gibuhat makaayo sa atong parokya, makaayo sa katilingban ug mao sad nay makapahimo natong balaan atubangas Ginoo. Maliwata ni San Jose, ni Maria ug ni Jesus.